Human sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit, daingon ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, umulang adlaw. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Padayon natong iampo ang kahusay ug paghigugmaay sa katawhan labi na dinhi sa atong nasod. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig hatag nato sa ilang suporta labi na sa pagpamalit ani atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya usab nga ilang gikinahanglan alang sa kalinaw o hiusa sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, kansang grasya, naghimo kanamong matarong gikan sa pagkadautan ug bulahan gikan sa pagkamakaluluoy. Tanawa ang imong mga buhat, dawata ang among mga halad, aron kami nga naghupot sa katarong tungod sa pagtuo, dili kawad-an sa kusog sa pagpadayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Human sa taas nga lantugi, mitindog si Pedro ug mingon, mga igsuon, kamo nahibalo nga kaniadto, gipili ako sa Dios gikan kaninyo, aron magwali sa mayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo, aron makadungog sila niini ug mutuo. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao, mipadayag nga gidawat niya ang mga dili Hudiyo, pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo, sama nga kita gihatagan niini. Wala siya'y gipalabi tali kanato ug kanila, giputli niya ang ilang mga kasing-kasing, kay mituo man sila. Busa, nganong palaguton man gayud ninyo ang Dios, pinaagi sa pagpapasan sa mga magtutuo ug mga palasanon nga ang atong mga katigulangan o kita mismo wala makahimo pagpasan. Timan ninyo nga sila sama kanato nagtuo ug naluwas pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus. Naghilom ang tibuok pundok samtang namati sila kang Bernabe ug kang Pablo nga nagtaho sa tanang mga katingalahan
ug mga milagro nga gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi kanila. Pagkahuman nila sulti, miingon si Santiago, "Pamati kamo, mga igsuon, bag-o palang gisaysay ni Simon ang unang pagpakita sa Dios sa iyang pagtagad sa mga dili Hudiyo, pinaagi sa pagpili gikan kanila ug katawhan nga alang ragayod kaniya. Ang mga pulong sa mga propeta nahitakdo gayod niini. Sumala sa giingon sa kasulatan, human niini mibalik ako, nag-ingon ang Ginoo, ang akong pabarugon ang napukang balay ni David, patindugon ko kini ug tukuron ko pag-usab. Mangita sa Ginoo ang ubang katawhan, ingon man ang tanang mga dili Hudiyo nga akong gitawag aron maako. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga magpahibalo niini sukad pagayod kaniadto. Ug si Santiago mipadayon pagsulti, ang akong hunahuna mao nga dili nato samukon ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Hinunua ato silang sulatan nga dili sila mangaon sa mahugaw nga mga kalanon tungod kay kini gihalad man ngadto sa mga Dios-Dios ug nga likayan nila ang pakighilawas ug nga dili sila magkaon sa bisan unsang mananap nga gituok ug sa bisan unsang dugo. Kay sukad pa kaniadto ang balaod ni Moises gibasa sulod sa mga sinaguga matag adlawng ipapahulay ug sa matag lungsod giwali ang iyang mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang nasod. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Awiti ang Ginoo ug bagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo dayga ang iyang ngalan. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasoy ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa tanang katawhan, ang iyang katingalahang mga buhat. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Ingna diha sa mga nasod ang Ginoo Hari. Naghimo siya nga malig-on sa kalibutan aron dili matarog. Nagamando siya
katawhan uban sa kaangayan. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasud. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Amahan nahigugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining pangandoy di ay sa taong nahigugma, dili gyud mo limit sa kanang gitawag nato kuwangan nga kalipay. Gusto gidi ay ang nahigugma nga ang iyang gihigugma mubati og hingpit nga kalipay, kanang gitawag nato 100% nga kalipay. Lingi ako no imong tupad ingna nakasuway na ka og 100% nga kalipay. Ikaw no ngutan ba hingpit ba hingpit nga kalipay? Wa no kay nganuman wala pa man gud ta nagpractice sa tinuod gyud nga gugma, kana bang gugma nga Dios nun. Muna nga si Jesus iyag yung gi-instruct, paghigugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang nagsunod sad ni Jesus sa mas mga apostoles na manggid ng panaglalis, bisan og naghigugma ay nagsunod sa Ginoo na ginang panaglalis. Muna nga diri sa atong unang pagbasa, naglalis gid sila about aning Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga mituos Ginoo, nisunod ni Kristo. Ipatuli ba o dili? Nana, lalis sila ana. Pero tanawa ragod unsay ilang mga gipangpresentar nga argumento. Ang una niingon gyud si Simon Pedro or si San Pedro, mao man ni ang ilang murag unang leader. Niingon siya diri nga pag sugod niyang hisgot nga gisugo siya sa Ginoo pagwali ngadto sa mga dili Hudiyo. Niingon dayon siya diri busa nganong palaguton man gayod
ninyo ang Dios pinaagi sa pagpapasan sa mga magtutuo ug mga palasunon ngang atong mga katigulangan o kita mismo wala makahimo pagpasan. Sa to pa ang unag yung hunahunaon di ay sa nahigugma nga kanang gugmang Dios non dili tagaan og burden ang iyang gihigugma. Kinsa dinhing asawaha nga maningkamot gyud kanunay nga ang iyang bana dili gyud mabugatan sa iyang kinaiya. Taas ang kamot. Wa gyud gahuna-huna. Di na lang ko mangutanas mga bana otro sad na. Otro. Kinsa ninyo dinhi ang maningkamot gyud nga dili mabugatan ang inyong parish priest. Taas ang kamot. Sige na. Taas. Wa gyud ay mao deng ana ay pipila. Mao deng minus kay namalit og slot. Bugat baya sigig baligya aning slot. Kana bitaw magsikag baligya. Ma-imagine anyo das SM nga magsigig ingon nga ice cream, ano? Nya wa gyud mo pansin. Nakaroon pa ko nakahibaw nga di sa day sayon kay sigig ingon slot. Kagamay ra gyud ani untang slot tag 100 pesos o nya 40 ra gyud jutaya. Tanawa ra gud ni ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP. Ang atong halin 49,015 ka slots na pay 20,985. Kaning 20,985 tag 100 pesos kung ako gyud pahuna-hunaon pastilan ug mopalit lang yung tag sa kaslat ning ako mga subscribers 100 pesos raman gini. Pila naman roy subscribers nato sa YouTube nato niabot lang mga 251,000 ug mamalit lang na og tag sa kaslat ba ug ato yung hunahunaon gaan kayo gaan kay ning 20,985 ka slots no. Pila ra may percentage ani 250 divided by 20,000 250,000 divided by 20,000 pila man naka percent di mo kay baw adi di ay 20,000 divided by 250,000 mo na ay pagkuha sa percentage. Paminaw na ko murag naaragin ni sa mga pilaman mga 10 o 10% o mga inana mga 10% ra ninduta untag mo palit pero kay ang ato manggugma kasagaran human love ug unsa may human love kinahanglan nga malipay ko ana gyud nya moingon ganita dili oy sagdilag magantos ka basta malipay imong bana malipay imong asawa malipay imong anak bahala nagmagantos ka ngiga gud kansin ako no kusog kay ta ana usa man ko diri naagusag ko'y kaugalingong pangandoy naagusag ko'y katungod nga malipay kusog kay ta mo claim sa atong mga rights kanang human rights personal rights to the point nga di na ta usahay maghuna-huna sa katungod sa uban nga malipay. Kitang tanan na tay katungod nga malipay. Hastang Ginoo na ay katungod nga malipay. Ang pangutana kinsa may muhatag nato sa atong katungod nga malipay ta. Kinsa may muhatag ana? Ha? Sige. Kung aritas pamaagis Ginoo, ang iyang gusto nga ihatag ang katungod sa imong isig katawo nga malipay siya, hatagi siya ng maong katungod, pasabot lipaya siya. Ikaw niya ang ako, Lord,
Ingon din Ginoo, ako na'y mulipay nimo. Ana. So ayaw pangayog kalipay gikan anang tao o gikan anang imong isig ka tao. Hatagi lang siya iyang kalipay. Nya don't worry kay ang mulipay nato mauna ang Ginoo. Mauna nga sila si kanang San Pablo, Pedro, Santiago, sa dili na nato sila lisod-lisoron. Ato na lang silang tagaan sa pinakagaan nga sugo kanang malipay gid sila. Nya sila dayon ang mga apostoles malipay. Mo na nga ingon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Kanabitang nakasuway na mo nga kanabitang kanunay kang higugmaon, nakasuway na mo anak kanang gikan gid sa buntag hangtod sunod buntag feel gid nimo gihigugma ka, kasuway na mo anak. Uy, ito bagoy. Kasagaran na to, nakasuway ana, pero wala patay buot. Kanabitang bata, 24/7 gid na nga higugmaon, labi na ng bagong na tao, 24/7 gid na nga higugmaon sa ginikanan. Kung saan la paghigugma, ala, kuguson, isayaw-sayaw, niya mo tig-ik lagamay, ala, atimanno na sad, 24/7 bisag kaadlawon mo hilak o gamay tuan na sad giatiman mo bangon gyud ang inahan mo bangon ang amahan nga naghigugmas bata kay atimanon gyud kun mangihi ana unsa pa diha Allah hugasan gidayon limpyuhan gidayon kabantay mo ana uy nya ganahan mo mahimong gamayng bata ganahan mo lingay mong tupad ing na gusto pa ka nga kugos-kugoson ing na kano ing na ba na gusto ka nga kugos-kugoson oh nindot kay na kanang na imo hapuhap nimo nya maghila ka naadayon mo am-am nimo kanindota paminawon pero inighilak-hilak nimo kay nakasakab ingno ka mirisi mo nay dapat nimong buanga ka matinumanon kay kas gusto ana na may kayong ihikog oy mo to na naghikog na sa diha batanon na nasay naghikog in taon din sa atong parokya ngano man kanang maghikog wala na siya ni feel wala na siya ni bati na siya gihigugma gibiyaan na siya tanan unya nganong niabot mo sad siya anang desisyon nga maghikog tungod kay wa sad na siya nagtuman sa sugo sa Ginoo nga panghatag og gugma daw sad na siya sa paghigugma gasigi na siya paningkamot nga higugmaon siya nya kay na feel naman niya nga wa na nahigugma niya may pagmaghikog pero nalimot siya kanang tao nga magdepresyon kanang tao nga mabugatan nalimot siya nga ang teknik di ay para mawa ang imong mga burdens in life lighten the burdens of others kanabang sa atong pagpanghatag matud pa ni Hesus mobalik na nimo gatusan kapilo di ba niingon siya na kung unsay imong gihatag sa imong isig katawo nga wa ka mangayog bayad mubalik na nimo gatusan kapilo kung manghatag kaniyag kwarta sa way pagpangayog bayad ang atong amahan nga nahigugma nato ihatag sad niya nganha nimo ang gatusan kapilo nga kwarta ana kung manghatag kaniyag gugma sa way pagpangayog gugma hatagan sa kas Ginoo og gatusan kapilo nga gugma mao nang niingon siya diri aron mahingpit ang inyong kalipay. Na imagine lang, lingi ay mong tupad, kilid o luyo. Lingi ba? Lingi na sila tanan. Kana ha? Kana sila tanan. Pila na sila kabuok. 10 minos, kaning ni aron dinhi na sa mga
30 ka buok. Ana, or abot batag 50, mga nana. Unya, higugmaan na tanan. Kana tanan, higugmaa gyud. Pila man ka buok gugma ang mobalik sa nimo, kay kana mubaos man gina. Mga 90% anak kung imong higugmaon, mubaos mo sa naghigugma nimo. So inig-ingon nimong I love you anang tanan, inigbaos ang nag I love you nimo, wala ka nang hahanapin pa. Oh. Nalingi karon ang imong silingan dito sa inyo. Pila ka buok silingan nimo dito sa inyong balay. Oh, higugmaan na sila tanan. Kada adlaw higugmaa, imong silhigan ilang tugkaran, imong atimanon ang ilang mga tanom, di nimo dagmalan, dili nimo parkingan ilang tugkaran, nya isog ikagnaw mo parking dito. Inigbaos ana sila mga 5 baron na kabuok, 6 baron na kabuok imong silingan, inigbaos ang naghigugma kanang 6 man limpyo po na sa imong tugkaran. Lipay kay kana. Parehagos mga politicians. Nangita magina slag number kay kaning election number game man na siya. Ug magsigi kag inisog sa mga tao, imo silang kasab-an, imo silang insultuhon, nya nidagan kag usa ka posisyon, nagtuo day kag butaran ka na nila. Dili oy, masyakog ka, nagilubong ka. Masyak ka oy. Ngano man? Imo man sa silang gitagaan og inisog, imo man silang gitagaan insulto, di balikan sa kanila. Pero magpaubos ka, magsigi kag ingon nga kon inyo kong mapilian, salamat kaayo, ayaw taon kog kalimti, kay kining ubos ninyong alagad, ang inana ka ba? Nakita na nila nga samtang wala pay eleksyon, mapaubsanon gyud ka, nag-alagad gyud ka. Wa gyud kay mga insulto, bisag insultuhan ka, paubos ra gyud ka, na mubaw sad na sila nimo. Tagaan sa kanila sa ilang pabor. Ra man na, mo bitaw ako magpaubos ra gyud ko. Kung maluoy mo, palitiin ta og slot. Kung gusto mong malangit, paliti og slot. Di ko mag-inisog di mo palit, impierno gyud, baligya ko, bantay lang gyud nako. Di ko ana kay suko man mo hinoon. So, igo radyo ko mo ingon nga, kung gusto mong malangit, basig na amo dihay 100 pesos, unya inyo nang ipalit og slot, imbis unta nga, doon na tingali di malas nga moabot ninyo karong adlawa, basig sa inyong pagpalit og slot, wa lang madayon, ana. Pero di nyo ipalit, basig tingalig madayon, mga inana ba? Basig madayon ba? Tagaan tamog sample lang. Katong akong na dunggan nga Boy Scout nga katong nalunod bitaw nga Princess of the Star. Nihilak og maayo kuno ang usa ka Boy Scout leader kay dunay jamboree dinhi sa Cebu. Ikan siya dito sa Manila, nay jamboree sa Cebu. Moapil gid siya, na timingan magyong wa gyud kwarta ang iyang ginikanan. Wa gid siya kakuyog sa iyang mga Boy Scout leaders. Sa ilang eskwelahan, siya maoy wa gikuyog, purti ginyang hilak. Ni aksyon pag isag pangluod, di na siya mo gawas kwarto manting ito, din ake mo tagad siyang ginikanan. Kay nganog yung di siya pakuyugon. Yawa mang gikwarta ang iyang ginikanan. Di, wag siya kakuyog. Pagkaingon ugma na balita mang nalunod, hurot magyug kamising ang iyang mga classmates. Hurot yung kamising. Gidaga niya ang iyang ginikanan o gigakos niya maayo pa masalamat in taon nga wa gyud mo'y kwarta kay doon na pa mo'y kwarta na apil na ang takos na missing karon, di ba? Nasuway ninyo iparit og hulot og slot inyong kwarta nawa, di ba? Makaingon yung kasalamat in taon wa ko'y kwarta, labi na yung bana ka nya na karoy kwarta nga mga 20,000 imong ipalit og slot ana. Unya paghuman imong palit wa na kay kwarta, igo-igo na lang pamliti. Nya niabot dayon ang kadtong imong crush nga babay, ni text nimo, pwede ta magkita? Ay salamat wa ko'y kwarta. Wa adi sa karon kay wa ko'y kwarta. Di ba? Kay naa pa kay kwarta, sure. Sure dayon, di makasa na ka.
masakpan din kasi imong asawa, aperting gubutas kinabuhin, may pagipalito na kong slat na, nabayad man nun ako nos hotel hinoon, at perti hinoong di malasa. O, di ba? Wala. Murag man gid mo makumbinser. Mao na, sa atong salmo, niingon diri, isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Ang katingalahang buhat sa Ginoo mao kini mga igsoon. The more nga atong lipayon ang atong isig katao, labi na gyud ang simbahan, the more sad nga dunatay moabot nga mga kalipay. The more nga magdinaw ta kay lipayon gyud nato atong kaugalingon, mag-anam Ginoo kawagtang ang atong kalipay. Ingon ana kakatingalahan, kamisteryos ang pamaagis Ginoo. Make others happy in the name of the Lord, and the Lord will make you perfectly happy. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, si Kristo nag-aghat kanato nga magpabilin nganha kaniya ug mahingpit ang atong kalipay. Malipayon kitang muingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong simbahan, mamahimong matuod nga katilingban, nga mamungag gugma og kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga dili matuohon, makahimamat sa Dios, diya sa gugma sa mga Kristohanon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga minyo, magmakanunayon diha sa ilang gugma, alang sa usag-usa, sa ingon magsaksi sila sa ilang Kristohanong pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton, magmaligon diha sa ilang pagtuo, og pabiling hiniusa kang Hesus, bisan diha sa ilang mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga mihalina gikan niining kinabuhia, magsadya hangtod sa hangtod didto sa langit nung Pinoy-anan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will, to say the word to me that once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga naghimo kanamo nga magaambit sa usa og halandon nga pagka-Dios pinaagi sa minahal nga Eucharistia, itugot nga sama nga nasayod kami sa imong kamatuoran sa ingon mahuptan unta kininamo pinaagi sa dalaygon nga kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo
magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga palawag kanimo, apan ipamulo lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. O Ginoo, tan-awa nga mapuanguron ang imong mga tao o himua nga kami nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon, makalabang unta gikan sa karaan nganha sa bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang hingpit nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kun mohigugma gid ta sama sa paghigugma ni Kristo kanato. Usa ka paagi ni ana dinhi sa atong parokya mao ning pagpamalit og slots. So padayon tagpalit og slot ha. Karon ra ni kutob nga May 31. Wala na ni sa June kay muadto man ko og bakasyon ko kadiyot sa Amerika o sa kabuan, June 2 to July 2. Nya igbalik diri basig bag-o na sad kog assignment, kung dili gyud donggo ng atong hangyo nga mo extend sa ta diri, manghipos na lang sad ko di wa na din agita kabaligyag slot ana. Mo na naot unta nga inyo kong lipayon hot don ninyo palit karon. Dayon ra ba sa mong ingon-ingon ay lagbalhin pa der, ipakita hotdag palit ang slot yung palit niya di ta pabalhinon kapoy kay baligyan. Itaw so ang atong SBF dag na apay
3,021 ka slots, tag 500 pesos per slot. Kanya ang atong GHDP na pay 20,985 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Pero atong pakpakan ang namalit na tog slots karon. Praise the Lord. Nya padayon sad mo support sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Unya view, like, share, subscribe aron daghan tag masangyawan kanunay mag-anam og kadaghan ang atong sangyawan sa atong ebanghelyo, pamalandong og makahatag sad ta og additional income sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Ang ato sang Facebook page sa atong parokya mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Ana haron nga dili ta matintal or mailad sa pipila ka mga scammers na nagsige gamit sa akungan unya lain ang tumong. Karong gabi mao na ang ato sad nga prosesyon kada ginahuybis sa gabi human sa alas 6 nga misa, prosesyon sa atong mahal nga patron San Vicente Ferrer. So akong awhagon nga Cofradia di San Vicente Ferrer o mga mandated organizations ato gining kuyugan kay daghan ta gipangayo sa Ginoo og si San Vicente Ferrer dako kayog ikatabang kanato. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kita tanan sa iyang bendisyon. At tunay ko nagamahan ang Anak o Espiritu Santo, marunong sa gihapon atong pasimba.